estudyanteng kursi, buutan kayo sa klase. Buutan kayo moton, labi na kung dagko balon. Kami nga mga gwapuhon, sa resisra dagkog kaon. Panahon sa among leksyon, X-ray pagabuhaton. Mga estudyante dire sa kursi, magsigig pang chicks, magsigi og tik sa mga babae. Ang among mga basura sa bintana ra ipangitsa. Nasuko among maestra, kay perti na kuno gawa. Ipakuha ang mga basura, apan wala kami motuman, kay kami mga butang. Mga estudyante dire sa kursi, magsigig pang chicks, magsigi og tik sa mga babae.